Sa tinguhang nga mahatag ang financial assistance sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo, ipaagi na kini sa cash card. Gikatakda nga magamit sa unang bahin sa Disyembre, din makubra nilang 4 ka buwan nga ayudang pinansyal. Ano yung report? Dakong hasol alang sa mga senior citizens ang pagkubra sa ilang financial assistance o misamot pa kalisod og delikado sa panahon sa pandemic kay taas ang risgo nga matakboyan sila sa virus. Risgo sab alang sa mga personnel kung i-house to house ang pagpangapod-apod. Apan dili na kini mahitabo sanglit ipaagi naman sa cash card ang ilang financial assistance. Gipahigayon ang pinirmahay tali ni Mayor Edgardo Labella o ang opisyal sa bangko aron mahatagan kini og katumanan. Himo ta og mga cash card for the convenience of our senior citizens nga dili na kinahanglan pang moadto sa mga sports complex, nga di na sa kinahanglan ihatod pa ang ngadto sa ilang tagsa-tagsa sa mga balay to, of course, prevent the risk of contracting the coronavirus disease. Gipahibaw usab sa opisyal sa bangko nga libre ang cash card nga ihatag ngadto sa mga senior citizen. Subay nini nakadaginot ang Dakbayan og 12.4 milyones ka pesos. Ihatod na lang kini ngadto sa mga panimay sa mga benepisyaryo. Ato ang kuan nara sa pagbili sa cash card aron wala din sa ma-minimize ang atong person-to-person contact. Ang ato ang cash card generate sa among head office daan. Samtang ipahibaw sa mayor nga madawat sa mga senior citizens ang ilang 4 ka buwan nga ayuda gamit ang cash card sa unang bahin sa Disyembre. Ato na lang siguro ang apil ang December para 4 ka buwan, murag alegre ang Pasko sa atong mga senior citizen. Pikas bahin gikatakda usab nga maapil sa cash card ang mga PWD apan gihanay pa ang mga requirements. Panawagan ni nako sa mga PWD no sa Cebu City nga kita wala ta malimti no, wala ta ma-left behind. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.